Mitay-og og magnitude 5 nga linog ang Matanao, Davao del Sur kaganinang buntag. Tungod sa gikabalakang aftershocks, trabaho sa gobyerno ug klase sa eskwelahan sa Magsaysay, Davao del Sur gisuspindi. Dugang detalye sa report ni John D. Esteban. Kuha kini sa balay ni Aisha Kim Caballero sa Magsaysay, Davao del Sur. Daw gisayaw sa kusog nga linog ang gawas sa maong balay sulod sa pipila ka segundo. Gani ang ilahang alaga nga iro sulod sa balay, nakuratan sab sa kakusog sa pagtayog ug midagan. Last lang kay kuan na ni, likon na ni siya, likon. Naundang sab kadali kining civil wedding ceremony sa pagpanguna ni Magsaysay Mayor Ronnie Sarande. Hinuon gilayong gipakalma ang mga tao nga anaa sulod sa munisipyo. Bag-o na ang maong gambalay human nahugmak niadtong December 2019 nga linog. Sa social media post ni Teacher Richard Fiel, Kawarak, Ababa sa Matanao National High School, gilayong gipagawas ang mga estudyante sa ilang mga classroom o nagtapok sa open space sa maong eskwelahan. Gani, sumala sa staff sa maong tulungaan, dunay pipila ka mga estudyante ang nakuyapan human nagpanik. Sa impormasyong nakuha sa GMA Super Radio Davao, gikan sa MDRRMO Matanao, dili mobo sa pulo ka estudyante ang gitabang human makasinati og pagkalipong. Human ang linog, gilayong gihatagan og medikal nga atensyon ang maong mga estudyante dungan sa pagsuspendi sa klase sa maong tulunghaan. Naglusad na og assessment ang MDRRMO Matanao sa mga posibleng epekto sa linog sa lungsod. Hasta Magsaysay Davao del Sur LGU, nagdeklara sabog pagsuspenso sa klase hasta na sa trabaho sa gobyerno. Parayon sab ang monitoring sa LGU sa posibleng danyos nga hatod sa linog. Nakasinati sabog power outage sa mga lugar sa Hagunoy, Padada, Kiblawan, Sulok, Malalag sa Davao del Sur ug Santa Maria sa Davao Occidental nga giserbisyuhan sa Dasureco human nga naapektuhan ang linya sa kuryente tungod sa linog. Sa Davao City, nanggawas ang mga estudyante nining usa ka tulungaan sa Santa Ana Avenue. Naundang sab ang press conference sa sangguniang panlungsod sa Davao City dihang mitay-og ang kusog nga linog. Ang mga personahe sa Central 911 sa syudad nanggawas sab sa ilang mga opisina. As to the major damages, ongoing pa po ang pag-assess nini sa itong mga city engineer's office. Siguro na yung mga cracks, ma'am, dyan, no? But again, we'll have to confirm on this. But as per checking mga gunawa ganiya sa mga nasinati yun naman, naging mga movement sa mga kagamitan sa opisina. But to the extent of damage, medyo light lang yun siya. Matod sa FIVOX, 9:42 kaganihang buntag, mitay-og ang magnitude 5 nga linog. Kun asa natala ang epicenter niini sa Matanao, Davao del Sur. Nabati ang intensity 5 sa Matanao ug Magsaysay, Davao del Sur, intensity 4 sa Kidapawan City, Malungon, Sarangani, Tampakan ug Tupi, South Cotabato. Intensity 3 sa Magpet, Cotabato, Davao City, Davao del Sur, General Santos City ug Banga, South Cotabato, President Quirino ug Colombio, Sultan Kudarat. Intensity 2 sa Pikit, Cotabato, Jose Abad Santos, Davao Occidental, Kiamba, Sarangani, Surala, Norala, Santo Niño ug Tiboli, South Cotabato, Lambayong ug Isulan, Sultan Kudarat. Intensity 1, Don Marcelino, Davao Occidental, Nabunturan, Davao de Oro, Lake Cebu, South Cotabato, Esperanza, Calamansig ug Bagumbayan, Sultan Kudarat. Matod sa FIVOX, posible ang danyos ug aftershocks. Doon na yung pagkusok na pagtayog, dili kay mo maratol kita o mudagan dayon sa exit because isa mo guna sa mga pamay mong cause o panic, ma'am, dyan. Ang mga estudyante magpanik, mag-stampede dayon dito sa exit kay wala sila kabalon sa dapat pagkabuhaton. So again, conduct kita o duck cover and hold. John D. Esteban, 1 Mindanao.